Nitanyag og libreng tuli ang Lapu-Lapu City Government alang sa mga kabataan. Bukas gihapon kini alang sa mga hingkod na ang pangidaron apan temporaryo unang gihunong ang cash incentive. Ani ang report. Kay summer break na alang sa mga estudyante, ilabi na sa mga pampublikong tunghaan, nitanyag na usab og libreng tuli ang Lapu-Lapu City Government. Ning unang adlaw sa libreng tuli, mga bata nga mga taga Barangay Agos, Suba Basbas, Marigondon, Maribago, Babag, Look, Kalawisan ug Kanhulaw ang nakapahimos niini. Kung adunay uban nga nagpingit sa kasakit, aduna usay ubang mga batang kalmado lang o gilingaw ang kaugalingon sa pag-scroll sa ilang cellphone. Hinuon, human matuli, may palibreng ice cream o uban pang mga snacks alang sa mga bata. Libre usab ang tambal. After nga human silang tuli, naadayon no, ga-available ang mga medisina para pag-control sa maong infection. Opportunity na namo ni nga naay inguna ni kay sa magbayad ni sa mga kuan. Mato ni Dr. Nelner Omos, City Health Officer, 800 ka mga batang lalaki nga nagpalista ng daan sa barangay ang gi-cater nila karong adlaw. Apan bukas gihapon sila alang sa mga walk-in bisan kadtong mga hingkod na ang panuigon. Aduna pa ba gihapoy madawat nga cash incentive ang mga idaran nga magpatuli karong tuiga? Kahinumduman, sulod na sa pipila ka tuig nga gipatuma ni kanhi mayor ug karon Congressman Junard Ahong Chan ang paghatag og tag 10,000 pesos nga cash incentive alang sa mga nanag-edad og 20 anyos pataas. Samtang 20,000 pesos alang sa mga senior citizens nga magpatuli. Sa April 16, April 24 ug April 28 ang sunod nga mga schedule sa libreng tuli. Sa karon nga kuan kanang tuiga kay since crisis no, so wala tabat anytime nga moari sila libre na kayo ang maong serbisyo. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisda.